nga ang saan man magbalik-balik taan nito mga nagubang plaka. Nawa man jud maluoy na to anis kay tantikura di ko jud pautang. Naapa man ni utang di pa na pautang sa mua oy. Pagkatang-atal tarong mo itsa dari ron. 5 lang. Dungagan lang namong IB na pa masisinsilyo diri Gis ta 15 man diri gud ang kok ilakora. Kabaw si Iro oy. Wala man kabaw sa kong ilok. Kung kapoy na ko ba? Kapoy na kong sinimot sa kong ilok. Nag-abot na ning baho tanan. Naglibog na ko kay nagrambol na. Kaya pa dyan nagpautang og kok. Kay mga iro baho kayo. Se! Wala, giutig na lang ng iro. Pa dyan nihatag 5. Nagloy, balik ako mata din. Goy na po. Bawat lang tagbulak ang iro ay bagya. Wagin. Kani basta di mo matag mo itsan drug 5. Sige, Uli go. na din, nakulaan naman ko ni mong pinanaw din. Ipos na yun na din. Samo ko ni Cinderella oy. Napay Tapos ilok. ama magkamaulian. Napay ilok na murag lubot sa kalderas kalagom. Inay. Di ba makita? Ita oy. Singa, singa. Pagkapain. Siksi di kina mo Cinderella ay. Bilib di ko Sa pangbuhaton, napasiksi ka na nagsugkong na. Agi asa ng sakyanan ni suon man ang mayo. Magtabon ko og kanang utapoy kay wa pa jud ko tay kitag pares ani.